Salamat ni classmate, kita bangan jud ko nimo. Welcome classmate, welcome kayo. Ah, Amping sige, perme ha. Amping perme. Oh, musta? Musta okay ra? Unsa ra karon? Mo nanindag gyapon. Lagi po na classmate. Ah. Akong saad nimo ba nga ako nang pakyawon. Ya, pero akong pakyawon ato ra sa di pangatag sa mga naskilig nga kanto. Okay ra ka? Okay ra. Okay. Ato na sugdan. Ako sa hatag nimo. Classmate, nice to see you ha. Oh, Sabiha ka kugihan nimo classmate. Daghang kay nakita sa tong video nga ni viral sad ba? 53K Oo. na. Kita gyud ako mamiga. Mao share lagi nila. niya. Karon akong saad akong tumanon nga pakyawon na nako imong tindahan. Mga lods, mga hatag dai ayuda si kuan dai classmate. Te, Hatag ko na. mga hatag dai snacks si Ryan Nunez dai libre ra ha. Libre ra ni. Mabusog mo kay. Kita sa trabaho mo dili. Thank you. Okay. Ali ah. Hey, Ara. about Te. Te. Ano no? Hey, nanti kanya na to. Ya, ali ya. Pangaon sa pangaon. Hindi, napanik ko lang ha. Okay. Oh, busy kay si Ryan Nunez oh. Ali. Nyaw niya. Ay, kuan ya, taga na tam kay skin day Oh, pagpatulang. na libre skin day ha. Oh, Gumana. libre skin day pagpatulang. Libre skin day gumana. ninyo, thank you. Mga department. Parks and playground. Parks and playground. Oh, parks and playground. Parts and playground. Oh, parks and playground. Thank you. Sa under sa City Hall gyapon. Oh, City Hall. JCG. Oh. DCG. Brad, JCG. Brad. Oh, may snacks mo ha. Sige. Like and share tag niya. Okay, pangatag ko kay skin day. Thank you, DCG. Brad. Ay, skin day na po, tagan. Oh, skin day class. Thank you. Thank you. Ma'am, ako lang mo. Oh, thank you. Oh, ha. Oh, din si Ryan Nunez. Nangatag ko kay skin day og kuan putok. Salamat. Thank you. Kamu di alik. Ay, ala. Alaga. Mamilain ito. Ay, hindi oh. Abagosgan. Alik. Wala na. Guys, labas mo. Guys, hindi siya. Oh, thank you. Skin dilaw kami. Skin day Oh, oh. snacks mo po so. Balik Snack. snack sa moy. Salamat. Pimot iha. Amping mo ha. Ampo lang mo kanunay. Agagan mo sa may gasya. Merry Christmas ha. Okay. Basta pangamping nga mo tanan. Amping lang mo ha. You always pray to the Lord. Ampo pa na nga tagan sa may gasya. Ang tagay mo sa kayuhan, sa ngayon kaugmaon. Ug maayo yung adlaw kaon. Sige. Salamat ha.
Ari ko ihatag nimo classmate, gamay ra ning kantidad Okay, pero ako ning kinasing-kasing ihatag nimo ha sa imong pagtabang sa mga tao bud. Kini para imo nga ning classmate, dawatan ni classmate ha. Para imo classmate. Salamat classmate, tagadagan ko niya. Salamat kayo. Merry Welcome, Christmas. Merry Christmas, ha? Oh, Merry Christmas. Sige, unta daghan pa kag matabangan puhon. Daga ko matabang sa ing tao. Ya, pamalit Ang mo tinda ni Ryan niya sa para mahurot. Lami pa sa Daghan sa relasyon, lami ang tinda, lami pa sa relasyon, lami pa sa ing gugma. Pag mayong adlaw sa inyong tanan, amping mo kanunay, God bless. Okay, salamat classmate. Classmate, diri lang di kay ato da. Sige, sige. Amping ko na amping ha. Ah, Amping sa ayayo. Bye bye. Salamat sa tanan. Sige, Oh, sige, bye. classmate.